Mayong udto mga kapaglaom, among mga pag-abi-abi kaninyo dinhi sa programa nga maghatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa teritoryo sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Kininyong kapaglaom makardayham. Karong Mayo 3, tuig 2025, among ihatod diha kaninyo mga pinakalabas nga balita nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdala og dakong paglaom. Uban ang pwersa sa katawhan sa Dios, kininyong kapaglaom, Miguel Ayasha Dumancas. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala kanato sa pagdayeg sa kaayo sa atong Ginoo ug maghatod kanato sa pag-ila sa iyang gahom sa atong kinabuhi. Ako si Reniel Capon. Ug uban kita sa pagsaksi sa atong kalampusan niini nga semana dinhi sa Mispa Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga nagdala og buhing paglaom. Kabatanunan mipadayag sa gugma sa Global Youth Day 2025 pinaagi sa pagalagad og ebanghelyo. Mga kababaihan sa Southern Mindanao Mission nagpahigayon og usa ka lektura kabahin sa mga sikreto alang sa malipayong panimalay. Pag-alagad uban sa gugma, 85 ka residente nakadawat og libreng serbisyo. Kini ug uban pang mga balita atong natangan dinhi lang sa Mispa Live News and Commentary. Live, gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang Mispa Live News and Commentary. Alang sa una makapadasig nga balita, Act kon a Community Transformed, mao kini ang tema sa Global Youth Day 2025. Sa pagsaulog niini, atong lantaon ang inspiradong kalihukan sa Western Mindanao Conference. Diin ang kabatanunan mipadayag sa ilang gugma, pinagi sa pag-alagad og ebanghelismo. Ani ang usa ka makapadasig nga kasinatian, atong sayran kauban si kapaglaom Kathleen Ruth Juanilio. Kapaglaom Kathleen. Sa pagsaulog sa Global Youth Day 2025, nagiusa ang mga kabatanunan sa tibuok kalibutan ubos sa tema nga A Community Transform. Kini nga programa nagtumong sa papakita sa gugma sa Dios pinaagi sa pag-alagad sa komunidad. Sa maong selebrasyon, aktibo nga nangapil ang mga batanon sa nagkalanlaing buhat sa pag-alagad. Dunay mental health awareness, pagbisita o paghatag pagkaon sa mga kabalayan, pagpanghatag og gamit sa eskwelahan, pag-ampo, pag-ebanghelyo, pagpakaon sa mga bata, pagbisita sa balay tambalanan o bilangguan aron pagdala sa mensahe sa paglaom o gugma. Dili moubos sa 200 ka mga batanon ang nangapil o nagpakita silang kadasig sa pagministeryo. So ang epekto aning pagbisita sa among mga PDL, una is makapalig-on ni sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Bali makahatag og kadasig sa ila nga sa ilang kahimtang diri nga giatubang usan ni kapaagi nga maghatag og positibo nga panglantaw sa ilang kaugalingon og kinabuhi. Bisa na sila diri sulod sa bilangguan pero dunay kahigayunan sa ila nga dunay gyapoy lugar sa ilang kinabuhi ang pagbag-o, pag-usab nga dili but ipasabot nga naa sila sulod sa bilangguan. Wala na sila kahigayunan. So pinaagi ani nga pagbisita nga paghatag sa ila og mga espirituhanong butang or mga pulong sa Ginoo kini dakog tabang sa ilang paggawas dinhi sa prisuhan sa pagbalik nila sa komunidad nana sa ilang kinabuhi og kasing-kasing ang ilang relasyon sa Ginoo og doon na sila espiritual nga pagkapuka og kadasig nga dito sa gawas madala nila dili lang dinhi sa sulod bisan sa ilang paggawas madala nila ang pulong sa Ginoo nga ilang nadunggan og daghan kayong salamat sa inyong kinabuhi og sa pagbisita nga usa sila nga natagano ginani nga kahigoyonon og oportunidad nga makahatag og kadasig sa ilaa. Daghang kayong salamat. Walay kapoy kung ang buluhaton alang sa Dios. Ang kusog nagagikan kaniya ug kining buhata mahimong kalipay sa mga batanon samtang nagpakita sa gugma sa Dios. Adunay dako kaayo nga epekto ang pagbisita sa mga piniriso sama sa paghatag kanila og dakong paglaom og pagtuo nga andam ang Ginoo magpasaylo sa atong mga sala ug sa dili madugay mubalik gayud siya aron sa pagkuha sa mga matarong. Ang tumang kalipay na bati samtang nakita ang mga batanon nga nanguna sa pagpakita sa moralidad o pagdala sa paglaom sa mga piniriso. Pinaagi sa mga awit o pag-ampo, nakaila sila sa Dios o nakabati sa kahupayan. Gugma, kalinaw, paglaom o pag-ampo. Mao kini ang mensahe nga gidala sa mga batanon atol sa Global Youth Day 2025.
2025. Ang ilang pagpakabana o pag-alagad nagpakita sa tinuod nga kahulugan sa pagkakomunidad nga nabag-o sa gugma ni Kristo. Gikan dinhi sa BJMP Tangub City, kini si Catherine Ruth Manilio alang sa Mispa Live News and Commentary. Ang kalihukan sa Global Youth Day 2025 nagpahinumdum kanato nga bisan sa pagkabatanon dako ang atong papel sa pag-alagad o pagpahat sa gugma ni Kristo. Ang pag-apil sa ebanghelismo dili lang bulhaton sa mga hamtong kundi usa ka panawagan alang sa tanang magtuto. Ilabi na sa kabatanunan na puno sa kusog, kadasig o pagtuo. Daghang salamat kapaglaom Kathleen. Sa laing bahin, mga kababaihan sa Southern Mindanao Mission nagpahigayon og usa ka lektura kabahin sa mga sikreto alang sa malipayong panimalay. Si kapaglaom Abby Cordero maghahatag sa balita. Gipatigayon ang Children's Hour, Health and Family Life Lectures ang Southern Mindanao Mission Ministerial Spouses and Children Ministries dinhi sa Lake Cebu Adventist Training Center sugod ni adtong Abril 21 hangtod 26, 2025. Ang katuyuan sa kalihukan mao ang pagpalig-on sa espirituhanon nga pagtubo sa mga kabataan o paghatag og kahibalo sa mga ginikanan mahitungod sa maayong panlawas ug maayong nga relasyon sa sulod sa panimalay. Ug tungod niini nga programa adunay pipila ka mga nidawat kang Ginoong Hesus pinaagi sa santos nga bautismo. Alang sa atong mga kababainhan diri sa Southern Mindanao Mission, ako yung ginadasig ang tanan sa pag-apil o pagsalmot sa ato ang Harvest 2025. Ang uban nakasugod na sa pagwali o ang katong wala pa, ato yung gamiton atong talento sa pagsuporta, pagwali gyud, paghatag og mga Bible studies, labi na sa ato ang sulod sa atong panimalay. Ang atong mga kabataan, ato yung sugilan sila about God's love, tungod kay duol na gyud ang pagbalik ni Jesus. Nagapasalamat day kog dako sa mga leaders o gigikanan ani nga programa kay tungod sa ilaha daghan naton ani ilabi na sa part sa mag-asawa. Salamat gid kaayo sa tanang nagamugna nini nga programa. Gihimo nato ni nga programa mga kaigsonan tungod kay gusto nato nga ang atong mga kaubanan nga magbubuhat, mga asawa sa pastors maka-share usab sila sa paghatag og mensahe ngadto sa ato ang mga kaigsuonan dinhing dapita. Makita ninyo sa akong background naa dinha 7 kabuok nga mga lecturers nga naghatag niini nga mga pulong gikan sa Ginoo aron nga maka-share usab kami ngadto sa uban. Dalaygon ng Diyos sa paggamit sa mga inahan o kababaihan sa bulhaton sa simbahan, serbisyo sa komunidad o espirituhanon nga pagkinabuhi. Gikan diri sa munisipalidad sa Lake Cebu, kini si Abby Cordero naga-report para sa Mispa Live News and Commentary. Ang kalihukan sa mga kababaihan sa Southern Mindanao Mission nagpahinumdum og kanato sa kahinungdanon sa papel sa mga inahan, asawa o kababaihan sa pagtukod og malipayong panimalay. Kini usab ka panawagan nga magtinabangay ang matag membro sa pamilya aron matukod ang usa ka panimalay nga puno sa presensya sa Ginoo. Daghang salamat kapaglaom Abi. Sa ZPM pag-alagad uban sa gugma, 85 ka residente nakadawat og libreng serbisyo. Ani ang report ni Kabulaom James T. Maglangit. Kapaglaom James. Abril 13, tuig 2025, usa ka dental mission nga gipagayon dinhi sa KM7 Upper Pasunangka, Zamboanga City nga nagtumong sa paghatag serbisyong medikal o dental alang sa komunidad. Usa ka inisyatibo ang gihimo sa mga kaigsuonan sa Hilltop Seventh-day Adventist Church pinaagi sa dental mission alang sa mga lumlupyo sa kilometro 7 Kunukutan Upper Pasunangka, Distrito 1, Zamboanga City. Kini nga kalihukan nagsilbing kabahin o kadugtungan sa bag-ong gipigayon nga Elders Crusade alang sa Harvest 2025. Kini nga kalihukan naghatod og nagkadiang serbisyo sama sa tooth extraction, blood pressure check-up, blood sugar test ug libreng check-up sa mata nga adunay libre nga reading glasses. Gawas pa niini, usa-usab ka lektura ang gihimo kabahin sa pag-amping ug pagpabiling himsog sa panglawas sa matag usa. Sa matotal, 80 ka mga katawhan ang nakaambit sa maong mga serbisyo. Nagmalampuson ang kalihukan uban sa dakong kalipay ug pagpasalamat sa mga lumulupyo niini nga dapit.
ingon man sa mga volunteers nga matinud-anon nga miserbisyo alang sa atong Ginoo. Ang mga preparation nga among gibuhat alang sa kaning medical missions were especially ang tambal, ang pag-utilize sa among mga kaigsuunan o kinahanglan namo og mga doctors nga nag-support, especially ang atong mga buutan kayo nga mga medical doctors, Adventist medical doctors, and dentists na nag-participate sa karon nga kadlaw. Gibuhat namo ni tungod sa na-inspire me sa message from Ellen White that medical ministry is the right hand of the gospel. Gusto namo serbisyohan ang atong mga kaigsuunan nga na diri sa Zamboanga because it's a way to show God's love to His people. Para sa ako na ngayon ko ng daghang pasalamat sa Seven Adventist. Daghang pasalamat lang gud nako sa mga doktor na nadiri, mga Red Cross, mga Unilab. Salamat kaayo kay per causa sa ilaha na nanghatag silang tabang diri sa Castro Drive. And I'm happy nga ang mga brethren diri are on fire to serve people. So they invited dentists, naatay tulo ka dentist nga available karon sa diri sa Zamboanga area o mga volunteers, mga medical professionals na ay medical doctor usapod nga nag-volunteer diri sa ani nga activity. Mahimo di ay sa mga brethren, no? Local brethren kani nga event. We know that the health ministries is the right hand of the gospel. And this one will reach the hearts of people. Ma-penetrate nato ang mga katawhan in terms of health benefits na mahatag nato sa ilaha. And by doing it, we can usher them to the feet of Christ. Tungod sa kamaayo sa atong buhing Dios nga na sa iyang makatawhan, atong iuli ang pagpasalamat nga na kaniya pinaagi sa paghatag serbisyo sa atong isig katawo. Kinis kapag laom James Maglangit alang sa MISPA Live News and Commentary. Bulahan ang mga kamot nga nag-alagad uban sa gugma. Sa kalihukan sa Zamboanga Peninsula Mission, 85 ka residente ang nakadawat og libreng serbisyong medikal nga puno sa kaluoy ug pagtagad. Kini nga buhat nagapakita nga ang tinuod nga pag-alagad dili lang pinasikad sa pulong, kundi sa buhat nga nagapadayag sa gugma ni Kristo. Daang salamat sa mong report, Kapaglaom James. Sa laing bahin mga higala, 1,000 missionary movement may partisipar atol sa ika-77 nga anibersaryo sa San Jose SDA Church, Occidental, Mindoro. Aniya ang report. Ang San Jose Seventh-day Adventist Church sa Occidental Mindoro nagselebrar sa ika-77 nga anibersaryo gikan sa Abril 18 hangtod 20, 2025. Pinaagi sa usa ka semana nga puno sa pasalamat, espirituhanong pagbag-o ug mga kalihukan nga nakatutok sa misyon. Usa sa mga espesyal nga kalihukan sa selebrasyon mao ang pag-apil sa 1,000 missionary movement nga gipanguluhan ni Pastor Adrian Faina. Ang ilang presensya naghatag og lalom nga espirituhanong kahulugan sa selebrasyon. Si Pastor Faina nagdasig sa mga miyembro sa iglesia sa pag-apil sa misyon, pinaagi sa pag-aplikar sa Sending Missionary ID aron masuportahan ang misyon bisan gikan sa balay. Ang selebrasyon naglakip usab sa malipayong pasalamat, mga testimonya ug usa ka serbisyo sa pagbautismo nga gipanguluhan ni Pastor Faina. Kini nagpadayon sa pagpanumpa sa iglesia sa misyon ug evangelismo. Ang San Jose SDA Church nagpabilin nga usa ka simbolo sa pagtuo ug pag-alagad sa Occidental Mindoro. Ang pag-apil sa 1,000 missionary movement nagpasiguli ug nagpalig-on sa kalipay ug kadasig sa misyon sa kasing-kasing sa daghang mga tawo. Kini si Jaisel Kate Visande alang sa MISPA Live News and Commentary. Ang pag-apil sa 1,000 missionary movement, usa ka dakong pahinumdom nga buhi og aktibo ang maong programa sa iglesia. Ang ilang presensya nagdasig sa iglesia sa pagpadayon sa pag-alagad ug pagpahat sa mayong balita bisan asa pa nga dapit. Daang salamat nining report.
Mga higala anhita sa North Central Mindanao Conference Youth Ministries Department sa maong conference mi-appeal sa VOY kon Voice of Youth 2025. Si Kapaglaom Reman Apa maghahatag sa report. Misalmot ang North Central Mindanao Conference Adventist Youth Ministries sa gipahigayong Voice of Youth nga gipanguluhan sa Southern Asia Pacific Division Adventist Youth Ministries. Usa kini ka inisyatibo sa Youth Ministries aron makasalmot sa gipahigayong Harvest 2025 sa dibisyon. Kini may temang Grow Up, Glow Up, Go Up. Tumong nini mao ang pagbansay sa mga kabatan-unan samtang naghatod sa mensahe sa kaluwasan. Adunay nagkalaing-laing lugar sulod sa North Central Mindanao Conference ang niapil nini. Kahit yung mga puno na wala ng mga dahon, wala ng bunga, walang flowers, in a matter of time, it will still grow. Ang mekanismo sa pasakit sa lawas Samtang kini magapadayon atong iapil sa atong mga pagampo ang mga nagdesisyon nga magpabautismo. Kini si Kapaglaom Reman Apa alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat Kapaglaom Reman padayon sa Kadasig NCMC Youth Ministries. Mga kapaglaom gikan sa lungsod sa Molave, usa ka batan-ong babaye ang nanguna sa pagpahat sa pulong sa Ginoo. Atong paminawan ang iyang makapadasig nga istorya sa pag-alagad ug pagtuo kauban si Kapaglaom Jasmine Kanya. Kapaglaom Jasmine? Usa ka batanong babayi gikan sa lungsod sa Molave, Zamboanga del Sur ang nagpakita sa dakong kadasig sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagpahat sa pulong atol sa miaging week of prayer. Si Tujilay Tamiso, 21 anyos, usa ka aktibong batanon sa Seventh-day Adventist Church sa Molave. Si Tuji na bautismohan adtong tuig 2015 ug sukad ni adto aktibo na siya sa buluhaton sa iglesia. Bisan pa man sa iyang pagkabatanon, gidawat niya ang hagit nga mahimong speaker sa maong espirituhanong kalihukan. Well, para sa ko, mixed emotion kayo siya kay na ang kagool, na ang kalipay, o kakulba. Kay first time na ako nga magwali during Sabbath School program. Doon nagawali man ko sa mga midweek and Vesper, pero naghihapon ang kakulba, labaw na kay dako kayo nga responsibility ang gihatag sa ako. Sa kalibutan karon nga daghan og distractions, ang pagpili ni Toji sa pagserbisyo sa Ginoo usa ka buhing pamatuod nga mahimo gayud kini kung adunay dedikasyon og pagtuo. Well, akong masulti sa mga kabatan-unan karon, magpagamit lang kita sa bulaton sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na dakong plano sa matag usa kanato, ilabi na sa pagmensahe sa iyang maayong balita sa mga katawhan nga wala pa gyud nasayod sa kamatuoran. Ang kasinatian ni Toji nagpahinumdum kanato nga ang pag-alagad sa Ginoo walay gipili nga edad. Ang iyang paningkamot ug kadasig usa ka inspirasyon sa kabatan-unan sa iglesia. Gikan dinhi sa Molave, Zamboanga del Sur, kini si Jasmine Kanya alang sa MISPA Live News and Commentary. Dalaygo ng Diyos sa pagbangon sa kabatan-unan isip mga alagad sa iyang buhat. Ang batanong babaye sa gikan sa Molave usa ka buhi nga ehemplo sa kaisog ug pagkamatinud-anon sa pag-alagad. Bisan sa iyang pagkabatanon, wala siya mahadlok sa pagpahat sa pulong sa Ginoo. Nagapakita nga ang tawag sa mission walay ginapili nga edad o kahimtang. Daghang salamat nini nga report. Sa pagbalik mga higala, mga kabatanunan sa WMC milambo sa Global Youth Day taliwala sa mga pagsuway. Ikaw ba na busy sa pagbasa sa mga kabibo kabahin sa politika sa social media? Saun sa daw si Kapaglaom tawing adunay kasantian aron magpabilin kang kalma. Og mga nindot nga testimonya kabahin sa mga bagong programa sa iglesia atong saksimahan umuan niining mubo nga pahinumdom. Let's wrap our heads around the Bible. Did you know it has 40 authors?
They came from all different social classes and backgrounds. And yet, the writings all complement each other. Written over a span of 1,500 years, on 3 continents, there are 66 books and over 1,600 translations today. The Bible translates to the books, and over 100 million are sold each year. On record alone, over 5 billion copies have been sold. The Bible was written on many different materials and was written in 3 different languages. We know at least 185 songs in the Bible and 21 dreams. On average, it has 611,000 words, but it all speaks about one word: Jesus. From a broken relationship to reconciliation and how God is doing it all. Get to know the Word starting in His Word. Daghang salamat nini nga pahinumdum. Dalay ko ng Diyos sa kadasig sa mga kaigsuunan nga nagpaluyo niini nga programa. Sa laing bahin mga higala, bisan taliwala sa mga pagsuway, ang mga kabatan-unan sa Western Mindanao Conference may padayon og milambo sa ilang pag-alagad sa Global Youth Day. Atong tanawon ang kadasig og pagtuo nga nagdala og kahayag sa atong komunidad, kauban si Kapaglaom Mil J. Ballesta. Kapaglaom Mil. Marso 15, 2025, ang mga kabatan-unan sa Gipos San Miguel District nagpakabana og miduyog sa selebrasyon sa Global Youth Day. Kini usa ka espesyal nga higayon diin ang mga kabatan-unan gidasig sa pagdala sa gugma ni Kristo pinaagi sa buhat sa pag-alagad. Ang paningkamot sa mga kabatan-unan sa Gipos San Miguel District nakaatubang og daghang hagit atol sa ilang pag-apil sa Global Youth Day. Apan sa taliwala sa mga pagsulay, wala kini nakapahuyang sa ilang espiritu sa pag-alagad. Tinuod yun, no, nga kini nga programa diri sa among distrito, daghan yung kaimig na agian nga mga challenges. Usa na niya ang pinansyal nga panginahanglan sa among distrito. Muna nga nagtinabangay mi matag usa ka namo ni involved aron nga mangita ko maagi makakita mi niya nga panginahanglan aron nga mahimo kini nga programa. Praise the Lord, no, daghan kay mga tawo nga gihimong instrumento sa Ginoo nga natabangan mi og kini nga programa. Nagmalampuso, nahimo kami karon ni nga programa tungod kana sa kadaugang gihatag sa Ginoo sa iyang pag-uban kanamo tanan. Bisan pa sa kakuwang sa pundo o kakusog sa kainit sa adlaw, ang mga kabatan-unan nagpabilin nga malig-on sa ilang misyon. Ang ilang dedikasyon o sa kabuhi nga pagpamatuod nga ang gugma sa Dios dili mapugngan sa bisan unsang babag. Ang amuang nga problema sa pinansyal adunay kasulbaran. Naa siya'y gigamit nga usa ka tawo nga mo'y nakatabang sa amo sa pagsulbad ni ana nga problema. Og isa pa ka mirakulo nga gihatag sa Ginoo maski og gamay kaayo ang kwarta pero naigo kini sa pagpamalit namo sa among panginahanglanon niini nga programa. Sa panalangin sa Dios ug panaghiusa sa matag usa, malampuson nga natuman ang Global Youth Day sa distrito sa Gipos San Miguel. Kini nagpahinumdom kanato nga kung kita magtinabangay sa buhat sa Dios, mahimo kitang instrumento sa paghatag o paglaom, paghupay sa kasakit o pagpanghatag sa gugma ni Kristo sa atong komunidad. Gikan dinhi sa Barangay Dalapan, Gipos, Zamboanga del Sur, kini si MG Ballesta alang sa Mispa Live News and Commentary. Kini nagapamatuod nga kung ang kasing-kasing puno sa gugma sa Ginoo, walay babag nga makapugong sa tinuod nga misyon. Dahang salamat sa mga report, Kapaglao Mil J. Duga nga report gikan sa Western Mindanao Conference. Mga kabatan-unan sa Zone 8 nagpakita sa espiritu sa pag-alagad o pagpakikiusa sa panagtapok sa Calamba, Distrito 1. Si Kapaglaom Reyna Joy Salapang, maghahatag sa balita. Sa pagselebrar sa Global Youth Day 2025, ang Zone 8 Youth Ministry naghiusa aron maghimo og mga kalihukan nga magpakita sa ilang gugma ug pag-alagad sa isig katawo.
Gipakita sa mga kabatanunan ang tinuod gayud nga espiritu sa pag-alagad ug kabubuton sa Dios, pinaagi sa ilang mga aktibidad sa community outreach o espirituhanong mga kalihukan. Ang Global Youth Day usa ka kalihukan nga gihimo aron ipakita ang gahom sa pag-alagad ug pagpakigbahin sa gugma ni Kristo ngadto sa mga tawo. Sa Calamba District Ono Seventh-day Adventist Church, nag-organisar sila og mga aktibidad nga naglakip sa preaching contest, hospital visitation, paghatag og food packs ug usa ka Bible quiz. Ang mga kabatanunan ining simbahan nagdala og mensahe sa paglaom ug kalipay pinaagi sa paghatag og mga panginahanglan sa komunidad ug sa espirituhanong pag-alagad. I've been attending Global Youth Day ever since and each time it's special good. But siguro ang pinakadakong hagit nga akong na-experience every time is to overcome my shyness and stepping out of my comfort zone since maulawan man ko. But seeing my kauban sa church or mga youth sa Adventist, ma-inspire po ko din, madasig po ko. So lahi ra gyud ang Adventist youth community. Tungod kay pinaagi sa paghatag nato og juteng mga panalangin apan nagtuo ko nga dako kining mensahe alang nganha sa komunidad nga ang mga katawhan sa komunidad usab makaila kung unsa kadako ang gugma ni Kristo. Ang hospital visitation naghatag og suporta pinaagi sa pagpahat sa paglaom og kalipay taliwala sa mga lisod nga kahimtang. Ang paghatag og mga food packs usa ka simple apan dakong buhat sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Dili lang mga pisikal nga butang ang gihatag, kundi ang espiritu sa pag-ampo og pagpakibahin sa Biblia pinaagi sa small group prayer sessions ug mga music ministries nga nagpasiga sa kalag sa tanan. Ang Bible quiz usab usa ka pamaagi aron mapalambo ang kahibalo sa mga kabatanunan ug mapadayon ang ilang espirituhanong pagtubo. Why is it important for the youth to be involved in transforming the community? It's because they are the church of today. When we're talking about they're the church of today, they are the ones holding or maybe holding the baton in the coming days. We are in the last days. The youth has a very vital role together with the ministers, together with the parents. But the youth is the one who have the energy to push through and move the gospel, the furtherance of the gospel. It's because they have what it takes to move the ministry. Sa katapusan, ang mga aktibidad nga gipahigayon sa Calamba District Ono Seventh-day Adventist Church naghatag og dakong epekto sa komunidad dili lamang sa pisikal nga aspeto apan labi na sa espirituhanong aspeto. Gikan dinhi sa Southwestern Poblasyon Calamba, Misamis Occidental, kini si Reyna Joy T. Silapang alang sa Mispa Live News and Commentary. Daghang salamat kapag laom Reyna Joy Salapang. Mga higala, ikaw ba na busy sa pagpaminaw sa mga isyu sa politika? Sa panahon nga puno sa kalibog og tensyon sa social media, atong tanawon ang mas dako og mas personal nga pagkigbisog, ang mga silent battles nga sagad di makita. Yes, mga higala, #LifesRealBattles are beyond politics.